Hello guys! Welcome back to Jamox channel. Today is August 21 and holiday karon kay Ninoy Aquino's Day, and also today is my birthday. So, guys, musimba ta, gatang tao, pili ka. Ay, pili ka. Ay, pili ka. Alas 6 na ang miss, alas 6 na guys, dawa pa'y pidikab ang misa magsugod alas 6, dawa pa'y pidikab. So karon ako ra usa ang musimba kay agahang Paris nga si Giselle mag overtime sa trabaho karon. Unya ako mga anak wa dada misud ako ra ja tulo sila kabuo. So ako na raman ang musimba. So happy birthday to me. Bitaw guys. Gatang po dito pidika ba paghapoy pidika pad ko kandila. Ang balik ato niya guys. Bye-bye. Alang sa pagsaulong sa 500 years of Christianity, naunta magmalampuson ang ganan nga kalibugan. Ilabi na sa mga parokya o atong makalauman ang atong pagtuo o paglaong isip mga binunyagan. Happy birthday! Birthday mo na, pariha na yung birthday. Saaw, Ramil. Karipon, birthday pa rin dyan. Lima nga pirmi. Say birthday day pa rin mo day, pariha day taday. Happy birthday! Birthday guys. Happy, thank you. Hoy, please, hoy. Hoy, please. Ilag manina. Araw mo ba niya ba? Mo pa. Dari tos gawas. sa iyong kamanggihan namin. Dalawat ang tinigong at kanino ang panumino, nakot sa iyo daw minamasok sa tao, na yung pinila ng Espiritu yung mga Espiritu Manan. Hello guys! Human na taog simba. Padung na ta sa merkado, gabaklay ta. Arita agi sa Koan. Pahina. Bridge. Kautmayan Bridge. So, matatag merkado kay mupalit ko og maligi ako karon og turon mupay sa taog mupay sa taog brown sugar og mantika nya palit pud taog sagol sa pancit bihon kay palipat ko og palit ka hapon. So mana karon madto ta sa merkado. Ano ta karon sa Pahina guys. Tarawa guys, dako na bridge sa Pahina. Diyan na road widening na po ni sila mo pagkatanawan. So danhita ni Agi. Padong tata sa merkado. Nadako na ni guys na road widening. Bakletaran guys. Yan. Guys. Tara ag pantalan guys sa hagna. Ito Kitaan ba guys? Nawa mo. Hindi makitaan. Pakita na ba? Kuan guys. Pantalan sa hagna. Mali pantalan sa hagna. Nanata sa merkado.
Pila ning kuan te carrots. Hari na sa. Ayan. Kada rahe na. Pila na nay? 14. Kaya tag-is na. Nara nay ah. Pinade ko pa man dyan. Wato ka bunga ya? Si wato bunga ni. Wa, bunga kaya? Bunga. Di. Ha? Mag-atang, rata. At iskoan guys. Arita mag-atang na taan. Okay, way mo biyahe o bunga. O isa ra ka buok. Bunga kuya. Wato kag bunga ya? May mo na ni merkado sa Hagna guys. Merkado sa Hagna. Kita sa pagpitikab. Kaya way mo dito. Bunga. Bunga mar ako. Bunga mar. Oh, atang ra ko are. Bunga kuya. Yan. Ede. Sakay na tayo. Balik na kuya. Bye. So, Ginagawa mo? sabay guys. Now, Frukoy! Ako sa tagsaging guys kay magturong ta karon. Adlaw. Ginagawa mo? Karon na. Gamitan po din siya. Ano sa siya? Magkuhan ko, barbecue, barbecue. Butang sa lamig, Ay, may kaon tayo. Sibog sa ito natin. Kalit. Naapod. Naas ate iya. Dahil ko sa tungkuan dahil. Lumpia rapper dahil. Kuan sa na. Ada na. Birthday mo Mayos. May mga regalo. Wow! Hindi ko ni may happy birthday mama. No, oy, sis mama. Ha? Oh, makain na mama, happy birthday. Thank you. Ani ba mo? Ikuan sa ni, yan. Kaya dali ra. Isa-isa ba? Panghugas sa ito. Panghugas sa kamo. Mubalik ka talanja guys na magama sa gadan ni mamahaw pata inja lobat na ang cellphone ha sa i-charge. Bye ka tanya. Bye. Hey, gapain na naman. Oy, smile. Hi. Hi sa hi. Hi sa ba? Oh no. Isaput man wasmud na ito kay gibijaan nilakaw ko. Wa ko mananghid. Na hi be.
Hi, Nara. Hi. Guys. Ginagawa mo. Kuan. Mamanata og luto og saging turon. Ya natay ni abot nga parcel duha ka buok. Yeah. Duha ka buok guys kay kanang na mamaligya ay ta guys og mga snacks. Yes. Anya online seller pud ta guys. So mao ni ang mga parcel nga niabot karon. Unja og madani na to og panghatod karon adlaw or unyang hapon kay tuwa pa man si Gisilo sa kuan sa Garcia nag-overtime si jag trabaho karon nagsukod kuno siya anja basig di pat kapuyon na to siya maghatid og Bukas. mga order mo nang kuan basig ugma na ni nato na ma-deliver so karon na tay niabot duha Napay duha. kuan ta day kanang nay discarding nanay madato patanan ni bitaw kuan guys kanang naay diyan sa naramatang sidlan rong panahon na guys kay Ginoo ko lisod ang panahon karon so kayod kalabaw kayod kalabaw bitaw so abrihan na nato guys ning atuhang mga orders nga niabot karong adlaw. So, mo ni niabot na to guys. Wow. Mo ni niabot karon. Inja, napay isa Sanina. na sanina ni. Amua. Amua sila. Natu yay, ati Mapaigo na na, ma? Mo ni ka Queen Leia. Terno. Wala, di lagi ni Rust. Army Green. Army Green. Agahang tiil o koan. Rust. Yeah. So, mo ni abot na to ron guys. Naisinina. Nya mga slippers. So, o dili kapuyon tong atohang Paris nga si Gisilo unya kay nagsukod ra ba sa short ko gikapoy jud to. So basin ugma na ni mahatod nato. So to guys ag atohang niabot nga mga orders. Mauna, guys. Unya Naabot kuan sa- guys. Puasa ba na? Anja sure ko murag dili siguro ni na mahatod. So na ko'y manikin guys. Chua! Rated SPG. Yuck! Anong puno? Cheers! Anong puno? Kami sa muso! Dugay na niyang manikin guys. Kaya nag-online na po ko sa una. Kaya mag-onahan mong ko. So asset na nina. Unahang gibalig na balag o kwarta. Kaya nakahana-hana ko nga magbalik o paninda. So mo ni karon. Ato sa ning ipang sort ning mga orders guys kay aron ipang deliver na ni nato kunya or ugma. So gihanghang ka ba? Ha? Gihanghang ka? Asa ka tong imuhang kuan? Katong nay sa senior ba? Gitugnaw pag ka? Ha? Yan naman. Ako to ba imong senior ba nga suwat? Kay palitan nagtambaw ka tong naman to dadto nakaresita nakabutang og hanay pangan tong tambaw para aso nimo.
Mundag to. Na, lagi dito sa Asa man. mo gibutang? Aga to senior ni mo, senior Dana book. tanong dana. Ah, sino book? Bang. Ha ka, gitugnaw ka? Mura ka gi. Gipanugnaw day ka. Hanip mo lang gibati day. Hanip na gibati gilantan ka? Kamu mga iskata? Ngawas mama. Gibak ng hurot na idang para tambaw sa ibak. Bisa ka day? Labtan siguro ninyo. Injo magilabta nagtambaw ni nanay katong pap aso to hilabti kay tambaw tong nanay. Dani ma? Mandana. Right ba? Namukha si Lingleng. Guys, si mama gilbak si mama dyan. Ay, besat. Ha? Oh, katong spray. Expire naman ay ijang para spray sa hubak. Bao, tapila ni murag tag 800 man siguro ni pero muta na ko kay mura na inom doon na 600 ni. Sumpay tada ni guys. Madawang na paigo at ang kwarta. At ang ipon at ang kwarta salin sa online o halin sa saging ganina para makapalit ta og tambaw niya siya. So, bato namin guys. Face shield pa ba? Wala, face shield. Face shield ko madami soon. Ito sa Remus. Murag. Kalipat ko daw, face shield. Face shield man daw. So, daanin. Asa ba naman yung ko? Wala eh, siya, bit-bit. Siya, mag-face shield. Maliw bro. Pwede maliw gini. Hindi, kaya mo na mo bubudaan. Asa ba naman yung face shield na ha? Kung ada face shield. At to sa kuan. Sa... Wait, Uh, Lako. nato guys, wata ka nakada o face shield. Kinahanglan rin mo face shield. Basil sa pharmacy. Nag-iubak na dyan si mama. So, ato hang palitan. Na may face shield ay baligya ma'am? Nakama, pero ato lang nakapan sa taas. Bili Pili ng helmet niya. Na, pagkuha lang dito niya. Asa man to tusta. Di, na-adri ang facial niya. Taas kapapanso. Sige. Aliw ka sa... Ay. Aliw sa kuma. Ay. Elo, wag ka. Asa ba ang facial dahil? Dahil ka trabaho dahil? Asa yung facial dahil ha? Napa sa dahil ka ito araw. Eh! Sorry. Dito na ni doingan ha? Taas eh. Napila ba si ini? 15. 15. Facial guys. Sa white. Ano ba yan ni ma'am? Ma'am, dili ta ka discount da na ma'am og senior nga dili way resita? Di.
Nay, gamay-gamay na nag-puff, ma'am. Kanang gamay ra bitag puff ni ja. Antay kanin sa panig siya. Mao ra Ang sa dakong 25 milligrams. 700. 62. Oh man, ja. Ang ijahang kuan ma'am kay nawa man. Oh, 15 point. naa. Balik tulo. Pila? Oh. 48 na lang. Pwede ka ning utang na si mga ka nang layawi. Bibitay. Kasi usa ko. Excuse me. Ay, sorry ma'am. Ah, Sige, sorry. Pre, mag-cross. Oh, sorry ma'am. Sorry ma'am. kasi. Ganghang pa ka? Ha? Wala ko ka daw. Fish yun. Ipalit ko sa Waikin. Lakaw na po ko. Pag tayo na, pagpaso na. Expire na isunod tuig. Isa 1 year na isang expiration dan eh. Dili na 2 years. Dili, why 2 years? 762 masiguro ni. Hindi naman discount ba? Sino na? Nangutan ako dyan. Di man ka maka-discount. Huwag irisitas, doktor. Sige. Ano ba na day? Sama ni ang hatag na nanay. Kaya paso na. Tago, irago ni ate. Masa nini ma? Makan nih ba? Ma. Ma. Ada lagi pala o kuan. Ah, nanay. $762. Kung ano nila size ya. Oh. Ipak. Ay, hindi naman. Ag-ali. Nana? Sabi ko. Napa man good. Mana siguro? Nga na maganda nga na ha. Tanang, katulo ni na. Kasura. Agadara. Taguin na kanjag duwaan sa bata. Masa ni nak ma? Ito guys. Mga kapalit na taog. Tambang. May hapon na ta guys. Hi, hi. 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 Iya. Hoy, dua ma. Ma, aku tengah nak. Ansa man mga unta? Magbutol ta mo rin ang handa guys niya. Apik juga. Ano sa na pansit? Yersa. Ma. Yersa. Moy pansit guys. Pampahaba ng buhay kayang ugos guys. Tingkob og kaldero. Unja natay. Kato ka na kato. Sud ana to. Inon unang bangsi. Matay handa nato. Mama, abot ang anak. At least sa kapay tataog. Tambaw ni. Isa ko tambaw.
Bye-bye. Sige na, babay na, babay. Bye-bye. Mama, ako nantay mag-video pa. Bye-bye pa. Video ba ito? Asa? Video ba ito? Guys, nakatulog na si Jan. Oh, nag-hibak. Nakatulog na. Ano ba sa Ganina. ma? Wala na nihapon si mama kay Gilbak dada. Nagkaroon naman sa kanina kung pansit. So, wala na sa pag-asoli siya nakatulog na siya guys.